Bib, sudah dagat, Bib, no? Kada kayo. Pwede ko, babe. Pwede ko ba? Pwede ko ba? Oh, una lagi. Gara Ba? ba, gunitig ko kay bas na mas right to do maunsa ko matanong ko nya. Nasala nimo kay magatunog ko. Pag-amping gud. Kuya oy pagkainita. Ugusan na lang ko babe kakapuyas kong pilo oy. Ugos pa gining hanan ni. Ugusa ko ba kay kapoy kayo? Lakaw na lang gutagon. Ugusa ko ba? Ati lagi mo kugos lagi? Be ako na mo kugos nimo be. Buwang ako may mong ikugos. Ay bayat kay ka diha kadaog na ako. Ah, lasaw. Paglag tilaw. Agay, sakit pasok kong mantika. Buhi ko ba? Tawa ka na wala ka ng bayat. Ato apa niyo ato unahan man na ato kabalo. Mapasok. Sombong, mapasok ka masin. Kabalo. Atong sundan dito. Gani mo gani na. Duro na di. May inaw ato dito to. Ato lang dito na. Kalado kita. Kamu pagsumbar mo diri ha kay ang Kig mga manyakis. Di ba kayo bro gud dito. Kamu tong lasaw. Ay to magana na dito. Mayatag. Ko ba? Agay Unsa man ka? matunog ko. Naaway noon. Manoon kang. Ay ato ko ato big, ato ko lang tunog. Tata. Babe. Kilom lagi na. Ikaw magurani ko na tunog na sakita. Ikaw may nikugos na ako ugod. Agay. Samsum ko ani ron. Sa Sakita. kilom lagi. Tangan eh. Gani. Tangan ni ha. Dadabi. Agay. Busit mo ko kagod. Kadako arabani. Agay. Kilom lagi nung sa. Sige ako na ni kuan be. Sakita eh. Pantay na. Sinugpat ya. Pilok pantay na uy. Satuan na pa. Allah. Uy, kaya masakpan mo, makipan mo. Ay, saba. Isa. Gay. Agay. Gay. Agay. Ikaw Sige, na ni ko ka paswat ka na ako. Ikaw na nang aswat mo bukan ako, be. Hello, kadakuha na sa agay. Buset ako ka. Butong ka ng baba ni Murut. Saba. Isa agod. Hinahira ha, hinahira. Agay. Hinahira na ako ah. Hinahira ha. Isa. Bukan na. Kasi gilak dia lagi. Gilak mo ko. Hinahira. Hinahira na ako. Dili ako terjing basta. Udah. Hinahira ha. Gilak gani. Di na virgin, di na ginay-ginay. Hinay naman ganabo. Naway para dali. Naway. Padul na perfect. Ay, tama mo na dito para hawan-hawan. Alam mo raw yun. No, galing ko to. Kapis. Ikaw, ay ka na. Ikaw, tumtutok. Isa. Kapas. Dan walang ispitar mo. Siguro liho. Jadi paklaro to. Sige ah. Sige, one. Kana. Isa ba? Lagi. Akin dagita. Dili ko kita. Isa ba? Ay nair ha. Ano ko dakuha man day ana. Mo ding sakit agay. Sige. Oh nair ha. Tara, sakit. Ita kasakit. Isa ba? Oh nair ha. Sige, tayo sa kaya ako ito na. Sige. Dapat ako na ba ipasok? Okay, sige. Nair. Okay. Sige, ako ipon ka rin ha. Ano ko dakuha. Uy. Sige, hapit na.
Yapit na. Wala kadugo na. Kadugo. Virgin palagi. Sabi kadugo ako. Virgin palagi kadugo. Lado ya ipasok niya ito. Nagyatin mo ito. Ano na pag dinis bye-bye sa? Ito'y patas. Sa tungan pag ko. Ay, sana ulo to. Ato patlasan mo ito. Sakit ba kayo nang ilit na daw? Lakat. Lakat na. Kato na to. Gamay raman tong laki no. Nadako na kayo ko. Ito tato kamay. Pasig dako. Hindi ko kakakat ya. Taro mo siya pinakas ako. Laga pit ako mo. Hoy! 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 Unsa mo dira? Unsa mo di patasan? Unsa mo? Unsa mo? Nagtangtang na may tunok diri god. Ibot may tunok diri o nagdaho kayong tunok ko na tunok bugo na dugo na gipasok-pasok. Kadugo man guri ang Uy, gani kay yan gitangtang ang tunog gamit ang tuwan. Ang tunog niya kadugo, niya gaungol. Dako magayo sakit kayo kamo ko ni maturi ngay kadakon ko no ha. Asa ko nun inyong tunok bi? Tara daho ay nang tunog ka o. Uy, shit man day ko. Natunog naman day ka. Naputi sa kita gani. Kamu ba inyo Mga bastos mo na huna pa man. Mahuna ninyo ba? Panianhi pa min ninyo. Haw dre. Bullshit mo. Mga bastos mo. Haw dre. Mga bastos. Bullshit mo.